Nala, okay. Kay sunan, may kadlaw ka na itong tanan. Ayan, sabrang inyong alagad si Kangin at Trifon Morales. Asap kita, always say a prayer. Ako sa dingi pangumusta nga akong mga kahigalaan, no? Labi na yung mga bio-bikers. Jeron! Okay, kumusta ka mong tanan? Salamat sa inyong pagpaminaw. Og diyan dapita usab sa Agos ngadto sa ibabaw. Akong mga parinti usab sa kong asawa. Sila si Flint nga bago pa nang nag-opening of soft opening na itong higayon sa iyang Kylie's Pastries and Cake, no? Na dia. Okay. Nag-opening sila dias bibabaw. Lami ra ba nilang cake niya. Og salamat sa inyong pagpaminaw kanyang tanan diyan dapita. Daghan kita mga listeners nako. Okay. Bueno. Ang sutang po ka na itong hatagan ng patagan, no? Pinadakin ni Susaka, lalaki, na nagpatago ng sangan nga Sindo. Unya, kini, buhatan o duwa sa radyo, na Ray Arellano. May galang itong Cinder, karong adlaw, si Sindo. Kini ako asawa, tanang bisyo na Mauningan lang nga, ambot lang, unsa di sa klasiyas pag-asawa. Sugarol, gastador, hambugira pag yun kayo. Muragan na ako kadunahan. Pero aron inyo yung masabta ng istorya ng akong sugilano, no? Inaniyon ako pagsugod, ha? Ay, Mads! Busy ka? Ay, kuan, oy, ako lagi tistingan ng akong bakong cellphone. Kung maayo ba niyang tingog sa phone, o niya ang signal, maayo ra ba sa kuha? Testingan lang. Sorry na nga, unde mo diha. Ay, pasensya na kaayo, Mads, ha? Pasensya, gyud. Ay, bag-o man good ni. Ay, dada, baratuhon, rakay ni. Kana bang kuandra ka ng mansanas na ay mansanas sa luyo niya, ining kiban bitaw. O sa nga anak ka ng iPad, iPhone o, ay nako. Pasensya na kayo, Mads, nagkaunde mo diha, sorry kaayo. Unsay sudan ninyo? Ha? Lumpia ra? Lumpiang tawgi? Ay, hala, uy. Mukaon ko anas una. Kusuday ko mukaon ana. Pero karon, magpalit na ko ana para sa among iro. Ay, okay, ako mga sakop dili man mga on ana. You know na, ang ilang kaunon manok. Naamong gidaghan sus among ref kay mag-stock man ko ana kay magluto man ko perfect fried chicken. Anya, parisan og fried rice, Mads. Anya kapuyan ko magluto ay mag-order akong chicken joy o di ba chicken curry o di ba chicken fox. Joke bitaw, Mads. Ay, mag-order man ko online. Sige. Online na lang ko. Kay maglikay sa tas COVID, ana. May nang online kay naara dayon. Ay, hala, Mads. Mutawag ko kusab ni mo ha. Kay nangaon man sa ka mo. Naabot na kong commander. Ako sa ni Ate Manon. Kay you know na. Di tatagaag mga kinahanglanon ako. Sige, Mads. Bye, Mads, ha. Bye. Hoy, di ara ko dire. Kasaba ba di mo diha? Di anak ko gutom kayo. Unsa man ka, oy? Adi mo kaon ka kung sa problema ni mo. Mukaon ka, naara man na. Sabi sudan na to. Unsa pa, buwad? Wala ka maglutog baboy, ha? Nga naam tayo baboy diha. Sus, iya pagitang palutuon. Hibaw, gina siya bagutag. Nagpamanicure ko, Gahapon pa ng manicure ni mo. Mapali ng uga. Nauga lagi. Unya madaot na sadne. Unya madaot ni mapamanicure na sa kong balik. Kaahak biyan, eh. Ay, sagdiin na lang, good. Uy, ug di ka mukaon anang buwad. Imo na lang. Kala imong paborito? Ay, lagi. Paborito. Lagi na nakubuhan. Sukari ko dito, bi. Hala, uy, madaot lagi ni akong manicure. Nya usab na sagbalik na sad ko ani. Ha? Ay, pag dito, kaon sa kontrabuhan, da? Adi mo balik ka dito. Ato ka dito kaon. Hay, pagkakindort! Paita ni sa wahal. Lagi basta ba umanicure, di egyo pasugo. Lupig pagbag-og yung pirahan. Paita. Unya. Okay, pre. Antugi katubag ko, kita kusga ni mong awit. Sikat boys na ko. Nga katong ani mo pag-apil mo sa katong wiwid sa bure. Oy, kung ang to ko niyang kanta pa, hakis me in the morning. When I feel you sad and lonely. Kanila nga itong katahon ka ng mga pinatiguang mga karaan kanta ba? Buhay ka mga kanta, ka ba tayo? Kopya. Kopya dara cellphone o, dara. Do it lang ta. Larga. Sika na ko. Larga.
Call back my rose, rose of San Antone. Let's Sweet and tender, like petals falling apart. Speaks once again, so my love, my own broken song. Empty words I know still live in my heart all alone. For the moonlit pass by the Alamo and rose, my rose of San Antone. My rose of San Antone. Oh, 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 Ay, Dali na si Mags Agnes. Oh, Mare, dali! Sod lang ka rin, Mare! Ay, Mare! Ayaw na, Mare! Mugawas ka ko, Mare! Diha lang ka! Ay, sod, Mare! Sige lang, ari lang kong pre kay mugawas na si Mare. Sige! Sama ka? Ito ni mo pa diyo nas maribudat. Kay nga no. Nagbangay nag-snacks na kay kadalit. Naroon di ka siguro, di ka mayo ni kidang snack. Uy! Kay kanaato na ko sa ila, pakanon ko, pasnakon ko, bisag unsag yung idalit na ko. Mo nang maikog kog muani na siya kay wa man ta ikadalit. Ay, saba ni Agnes Pinta. Naan na lang ko galisa, anak, kay mauwaw ka, mauwaw lang ka. Kung ano ako may mauwaw, nga ikaw may mauwaw, anak, kay sige ka ganito sa ila, niya pagkanon ka, di sa ato di ka kapakaon. Ay na, di ta magalisa na sindo, kay mulakaw na ko, sige bye. O, asam di mo? Pakuyog siya na ako, mag-shopping. Diyan ako, ay bye. Maayo yun kayong bulatik niya kong asawa. Hasta ko, yatikan pa. Mag-shopping ko na sila. Pero di ay, sa akong naibawaan, nagduwa rin silang tungin sa mariburdat. Burdat naman si mariburdat. Haskang paita sa waha. Unya. Hoy, Agnes. Sa man sa nang gibutang ni mo si mong cellphone, ha? Na kay utang lagi din, ha? Waman lagi din mo bayre. Ingon ka, imo na ning kipamayra imong utang. Ansa? Wilo-wilo, boy. O pagaling ko mga saba ni mo, bigaab na ka niya. Sakit kayo, dong. Unsay sakit? Akong tuhod. Hindi ko kaparog. Usap na ng tuhod ni mo, ha? Giduo ko. Nanghubang mo na, Agnes. Rio, mama na. Nabangi ko bigay sakit kayo. Agay. Dali ra kayo ng mayo. Okay, yun na, ha? Kini. Ay, agay nga naman ni. Uy. Tumara. Unsa na, uy. Oh. Unsa na, basta tabi. Mao. Unsa, Oh. alaksan? Alaksan. Mauni ang pinakapaspas nga alaksan FR. Aduna kini fast relief formula that works in as fast as 15 minutes. Moderate sunig aksyon sa imong sakit sa rheuma. Dugay na kung sige gamit ani day. Mao nga. Di gyud ko magpabawa diri sa kong bulsa ning alaksan. Tumarada yan eh. Bida. Mga saba man ta ko nimo. Awan binun akong sapot imo. Hay, tumarada yun na. Lagi, dong. Ang cellphone nga giutang ako sa kong asawa, wala ko kay bawag asa na. Kailain naman sa diyang cellphone. Oh, sa man na day, Agnes. Pagkaulig ang cellphone, iinom sa kana. Ay da, akong giutang. Oh, saan nitong cellphone di ay katong daan mong giutang di ay, ha? Ay sus, akong gibaligya, oy. Uwe akong gigamit pag down, ani. Kituo ko ni mo. Kasi gibaligyaan mo ato. Ay na lang ko si pangutana kung asabi ko kasi akong gibaligyaan. Kaya wala ko mahibaw. Ako kaila ato tawhana. Sunod ba? Pagsulti sa taon, oy. Lipay mo gani kung naimpas na to na to niya. Ibor sa dinong gibaligya. Da, guba naman sa gutugod. Si guba, ha? Mahalin na ka itong guba ba to? Ikaw lang yun. Sige, pambakak na ko, eh. Bantay lang yun ka na ako, ha? Ngano day ka, oy? Kapihan ni mo, oy. Sige lang, di na ko mangayo ni mo. Ngayo yun! Si Bantay, magayo pa kagkwarta na ko, ha? Oh. Di rin yung kumatag ni mo. Bahala ka niya! So kada tuwan, nagikumuhataw kwarta sa kong asawa. O niya, ako nala'y mangumpra taon. Pero ang kanahan, wasan mo lihok? Sa mga lihok kong sabay? Bahalag masuko ka na kung sinduha ka. Basta kay di ka kumulihok din sa bay. Bahala ka. Nes, saan na yung mga bulingo din eh? Daghan naman kayo ni? Ha? Matabun na rin itong bayan ni Happy to? Giver. Wala ka malabas? Palabi na dito. Ikaw may dunay kwarta. Sa ato pa, di na ka mulihok. O sige, bahala ka. Bahala sa kadiha.
Kanahan eh, paugat gida. Wa gyud mo lihok. Igin maglungag. Aw sige. Way lungagay. Kinsar bitay mo kao na to. Nga dom leg adto ko kao sa tindahan. Bahala ka. Sabay sudan mo sindong. Katong manok gisado be. Hala, oy. Milagro nagkisindong. Ari ka mukaon. Kasagaran, imaraman palito na ang sudan o si Agnes din, he. Pero karon, hala na. Unsa di ay na. Gaway be. Sa tingani mo? Ako? Hala, oy. Of all the people din, he. Ikaw rin ginawa makailan ako na. Kaila ko pero kalimot lang ko. Ako si Aiko. Aiko? Yes, ako si Miss Aiko Ilara Melendez. Oh. Unir ko kanon be. Ida oy. Kuha de Aiko. Kining Unsa man si Mori gali sa Agnes ba? Nya mangutanag sudan nimo ha? Mangutanag gali nimo. Ayog pautanga ha? Mangutang basta mangutang ba? Mangutang siya ayaw pautanga. Uy, nga naman. Basta. Di na ko mabayad siyang kanon. Wala no. Hello, Mads. Pwede magkita taron, Mads, ha? Oh, Mads. Ato lang ta sa atong hideout. Mga unsa kang orasa, Mads? Mga alas 3 las hapon, Mads. Paabot ako dito, Mads, ha? Kaya na ko'y tuyo ni mo. Sa atong hideout, ha? Sige, Mads. Bye. Sa ito ako na dunggang hideout? Ha? Tubagar ko. Asa na inyong hideout? Hideout, ha? Nganong gitawag mo na inyong hideout? Unsa man ang mga anomalyahan niya? Mga sindikato? Hilab na si Doy. Sindikatos imong mata. O nga lagi nang di man ka masulting asa ng hideout? O ganang masulti man ko ni mo. Nag-iyahay naman ta. Ayaw pagbutok asa ko. Samok ni mo. Butbuot ka na. Kanahan ay. Gihagit ka ko ang kanahan. Gihagit ka ko. Taas-taas yun naman pa nag-away na. Pero ako lang yun siyang gipasagdan. Nagpaabot lang yun ko nga buduol siya na ako niya mangayog sorry. Kay gusto yun ako nga mapitol yun yung bayhana siya mga kabuang. Pero libuong ko. Ano man eh? Murag. May nabantayan ko sa among salada. Murag nahawan-hawan naman yung tao. Nahawan yun. Nahanaw ang mga butang din hila eh. Yati, kiyot yun hinoon eh. Wa ka ipamaligyang Agnes? Ay ko! Hoy, Sindo! Kita sa usawa sa Agnes, ha? Oh, wala siya mauli sa inyo. Di naman to siya gikan. Kung sa siya gini? Nagkuha siyang sudan, kaya mo kuno siyang gisugo, para kuno tunay mo na iyang gida. Ha? Usi para na ko. Wa pa di mo mag-uli, Sindo. Nagwara pa di hapon mo. Oo, ay ko eh. Hala, uy, nagana ba itong sudan iyang gikuha nga eh. Ikaw mo kuno nagsugo. Oh, kay kuan okay na kunin mo. Okay naman kunin mo. Hala, giilan kong Agnes. Saan? Tingigingnan nga iyo pa utanga? Ay, wabito na ko pautangan. Ang bugos man yun. Ingon man siya nga basig masuko ka. Kaya ikaw man kuno nagsugo. Ay, itusan ko. Malas lang ka, ha? Nailan ka niya? Unya, Sindo. Kaysa man mabayad ato. Oo, kitsa ba siya? Ang aangbag ako. Bahala, pabarangay ko siya. Basta dili siya bayad, pabarangay ko yan siya. Nag-abot sila barangay, pero ang naitabo, ako lang gihapon ni kabayad. Kaya gipatawag man kong appeals barangay captain. Haskan, laguta hinuna ako sa kong asawa taon. Pwertig na kong awas ang gibuhat. Pero siya, mura lagwa. Usba ng himo ni mo, ha? Usba niya ni. Ay ko kadlo ka, Sindo. Kaya nang ako nang inabuhi na kong ako. Survival ning ako. Survival sa mata? Usba niya ni, madapatan na yung Agnes. Uy, hadlokon man ko nimo. Ako imong kulatahon? Suwaye! Ha, sultihan ka. Kamong mga bana di na mo makasayon-sayon o kulatan namong mga asawa ninyo. Kay naami kakampi ang taga women's desk o ang taga Gabriela. Salbahisag yun yung buhanang. Jesus, salbahis yun kay ka. Na-S ka lang. Alam na, iisin mong mata. Kalayhason ko sa amo, lami na kayo taong higinlan ng bayhana, ambot lang. Pero nagpugol lagi hapon ko.
Basi kailbutan. Ganiar ko sa atbang sa Mumbai. Nguyang pagtuong ang may trabaho ko. Panidaan ko na yung lihok ng kong asawa. Duda na ko ni Bayana na. May gawas sa Mumbai ay. Yun na. Saan kita niyong sudis na kung sako? Asa di pingungat. Sundan ako, be. Nara siya. Saan na siya? Nagprinta. Yoy, kulbaan ko na. Animal. Ang amo ka ng rice cooker. Pabako para ba na? O pa na magamit pa na taong nagamit o saksiba na pasok at pagpalit ako. Pero pida. O asan mo yung gamit siya kayo karon ana kay nagwarban mi. Wa milong agay kantahan ginibayana. Nana, gulbot isa ko. Oh, ang amo ka ng speaker nga Bluetooth. Limal ginibayana. Maudi ay kay prinda des kanahan nga mo mga butang. Nana, may gulbot sa chesa ko. Unsa sa kanay? Oh my goodness! Ang akong laptop! Di mo. Kinahanglang maluwas ako akong laptop. Hoy, Agnes! Agnes, ay nag-iprint na akong laptop kay gamit kay na! Agnes! Wag yun maprinda akong laptop kay tabtan man akong kanahan. Haskang kusuga midangan ni noon. Ulya? Ay, may adlaw, Presindo. Oh, maribulat. Unsay ato nimo? Saag man ka? Asa si Mary Agnes, pre? Wa muli. Ano man di ay? Wa naman mo pakita na ako si Mary Agnes, pre. Uy, sukad nga na prenda na niya. Ha? O, lagi, kagwan ba ka na prenda na ako ng inyong bayo gyuta? Wa naman mo pakita pa. Sino prenda? Iya taong giprinda na ako, kini inyong bayo gyuta, o 50,000. Primero to ha, 50,000. Unya, gipapunan pa siya na akong 10,000. Mga 60 taon, pre. Nga karon man ang iyang saad, kay karon kuno mulusot ang iyang loan nga 100,000. Oh, unsa? Lukatan na ni Pribi, kay gamitunon ako ang kwarta. Wa ko naman ganito patubuhi, kay nagtamod lagi ko sa atong kasuod. Kumpare gud ta og kumari na sa tunako siya. Lukatan na to, pre. Kay sa ako magutong igso ng kwarta, uy. Na, dili to ninyo malukat, pre. Mapugos ko baligya ato sa lain. Kay ni arabada mo ang titulo sa yuta. Oh. Mapugos ko baligya anis lain, pre. Ginoo ko! Mao ni ako problema sa akong asawa. Dako kay problema yung gihimod rin ako. Una, gipakawawan ko ning maayo. Ikaduha, ang akong mga butang, gipamprinda niya. Pero ang pinakadako, yun akong problema, kinimbay, giyuta na mo, giprinda nga wako kay bao. Saan na ako, ha? Asa mo ko ilukatan eh? Matod pa sa akong asawang kagwang, ang kwarta ko nung kita sa prindas bay giyuta, nagasto niya, nahurot og sugal, may algin tukon ba yan, ha? Pero nagpugong lagi ko. Saan na ako, be? Kung kamoy pasultihon, o sa may akong buhaton ni Bayana. Ay, bida, pasayloon ba din ako? O, bulayas lang ko. O, palayason ko din siya. Tabagi ko ninyo, be. O, saman, kung kamoy pasultihon, sindo. Hello, Ate Pres! Good morning, Lord! Mama Mary, good morning. O, niya bisita karon Ate Pres. Oh, si Kuya Ruel Kirante. Ang atong amigo nga gwapo. Panabuyag lang taon. Mo ni kinadaghan nagkwarta sa Armedio Waits Facebook. Anya, dakang babae maggukod ani? Uy, si Ruel, dako ni babae magukon nimo. Mga 17 years old ko. Kumidjar oy talig na minamisi sa joke na, joke. Joker na inday, ay, kumidjar tao na. Uy, pasalamatan na to. Unas na daan ang atong mga suon nga mga higala, Ate Pres. Labi na ng tali o ninoy boy. Labaho. Ha?
Noiboy og nang tali? Tali Abalo. Abalo, oo. Noiboy og nang Ma'am tali. Abalo, Tali, kumusta ka, ma'am? Kumusta ka diha? Sir sa Boy tanan? Abalo. Oh, sa tanan na to Yeah. mga suod kaayo Basta nga mga bulok. higala. Labi na gyud ni Sir Yul Hulya og ni Ma'am Gasper Hulya sa Yul's Merchandise. Labi na sa ato ang mga amigo nga mga doktor, si Dr. Pick Inglim sa internet nato, si Dr. Pick Inglim unya si Dr. Pinya sa tanan nato mga padakit sa kalawas, ang sakit sa kalawasan og si Dr. Elmer Habagat ang surgeon kining mga mangopera og unsa pa na diha. O, Good morning, pagmustahaw tanan. na ko, Lan, katong amigo ni Ruel Tamparo nga, kung pag-umangkon, ni Teodorio Yun Gelendez diha sa Agura, Cagayan de Oro City. O, tag-iya ni siya Agrivic, sa tingan siyang kuan. Si Mamuina sa di Ate Pres, atong Mamuina og si Nanay Maring. Nanay Marit. Nanay Marit, kumusta ka diha, Nanay Marit? Oo. Misamis Occidental. Oo, Nanay ni Nanay Marit, nanay ni Mamuena. Nanay ni Mamuina. Labi na ni Boy Labaw diha sa Palm Beach Resort og ni Ma'am Luz og ni Luzvi nga iyang anak. Kumusta mo diha tanan? Og ako ring amigo ni Boy Angga dina sa Bohol. Military naman si Boy. Oh, Di ba? Ka, Boy. Nga amigo. Papa ni Fred Angga. Di ba? Oo, nasa Bohol. Unya atong at sa pasalamatan Ate Pres si Inday Flor Abiliana diha sa Baybay. Kumusta mo diha kuya? Kumusta mo tanan sa kun akong pasultion? Thank you. Thank you kayo Inday Inday unsay pangalan ni Inday Flor. Flor. Thank you kayo nimo diha. Sa tanan mga namati nato karon. Good morning kadatong tanan. Ate Pres. Salamat sa kayo sa nagtumar ug nagpalitan karon og Paniawan Herbal Capsule, Paniawan Plus with mangosteen, Paniawan Herbal Capsule with garlic para sa atong mga high blood, cholesterol, katong taas og sugar, bisan gani sa arthritis sa rheuma, maayo ka ang Paniawan Herbal Capsule. Paniawan Herbal Capsule with mangosteen, Paniawan Herbal Capsule with garlic para sa atong mga high blood, cholesterol, no? Munang kinahanglan kada adlaw inom gyud ka niini, sa di pa ka mamahaw inom na kada sa ka kapsula sa Paniawan Herbal Capsule. Inig paniudto inom gihapon kag usa ka kapsula una ka maniudto. Mao gihapon sa panihapon. Inom dan og usa ka kapsula sa Paniawan Herbal Capsule una ka manihapon. Unya, pasalamatan po nato ang tanan mga tao nga migamit sa atong number 1 nga plus ang Sed Panyawan Liniment Oil. Salamat kayong tanan. Kay nasay mo kita kung unsa ka epektibo kining atong haplas nga Sed Panyawan Liniment Oil. Mao nga nahimo kining number 1 sa Kabisayan ug Mindanao kay nasayon magyud ta nga atong mga panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan ug unsa pa niya mawagtang kun atong haplasan sa Sed Panyawan Liniment Oil. Thank you kay ninyong tanan sa tanan natong mga kaigsuunan kay mga driver, kini mga driver tricycle, driver sa balhabal, ug driver tricycle, labi na ni mga driver tricycle, ug mga tindira sa carbon. Good morning niyo diha. Thank you kayo sa inyong paggamit sa atong Panyawan, Sed Panyawan Liniment Oil. Ana lang mo palit sa butika ha, sa butika lang yun ta. Ayaw lang yun kay para makita yun nato ang resulta. Suwayin nyo nagpalit kanang gisori-sori o kanang ato ang Sed Panyawan. Makita na to kung unsa ang diferensya sa ato ang Sed Panyawan kay gibuhat maguni sa laboratory. Ang atong laboratory ani naa sa Laguna, Manila, siguro na Luzon o Laguna. Naa dito ang atong laboratory sa Sed Panyawan Liniment Oil, ang Seed Pharma. Mao ni tigbuhat sa mga produkto sa Sed Marketing. Thank you kaninyong tanan. Di ba Kuya Gili? Na ang mga suki na to nga mananagat si Jesus Pinaling. Pulo yun sila Panyawan, Liniment Oil Labs. Magpagpahon yun na sila dito. Di ay ba? Si Teresa. Sila yun, pirming yun na sila kato. Salamat kayo ninyo mga brad na kodang system. Thank you kayo sa tanan itong mga kaigsunan nga may gamit sa ato ang Sed Panyawan Liniment Oil. Thank you kaninyong tanan. Bam! Salamat kayo niya si Inday Dolores Sirna sa Descansabot Uslov. Ikaw man ang lola sa birthday celebrant niya sa Marso 21 si Inday Renalen Morelio sa Magay Compostela. Kadang siguro alam mo ninyo dili mo maligo, panghilamos lang ha. Una mag-make up at sa birthday party ni Renalen. Kadang gamit ang Celebrity Kojic Beauty Soap para nindot ang result sa make up ha. Niya pagpangaligo galing mapagyapon sa Celebrity Kojic Beauty Soap. Ma'am Jocelyn, Mr. Jeffrey Morelio, salamat.
Mga kasama, sultian ta mo, haking tuksin mauni mo daot sa blood cell sa lawa sa tao. Kung madaot gali ni ato blood cell pastilan, mauni hinungdan doon na tayo mga sakit, sama ng cancer, diabetes, hypertension, arthritis, cyst o guban pang balatian. Busa, sultian ta mo, ingnon ta mo nga kining G-Detox Plus Herbal Capsule. Sultihan ta mo, usa kini ka natural detoxifier. Tigwagtang ni siya sa mga tuksin sa lawas. Usa ka natural remedy nga tigwagtang sa mga balitian ug puno kini sa nutrients nga mao'y makapaligon sa atong vital organs. Aprobado kini siya sa FDA registration number FR80715. Busa aron mawagtang na mga toxin sa inyong lawas nga mao'y hinungdan nga duna tay mga balatian nga daghan og dagko nga balatian ug aron lig-on gyud ang inyong vital organs. Inom gyud mo matag adlaw sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Ang pinakakusog number 1 kinimutangtang sa tuksin sa atong kalawasan. Okay, Ate Pres? Okay, ang Sindo na to karong adlaw. Si Sindo, Ate Pres? Sindo. Oh, Sindo nga iyang asawa salbayes kay ba? Hay na to katong gipabaligya niya. Pabaligya ang mga butang nila taon. Oh, kay sugarol, gira tanan. Grabe kayo. Na ako no ang tanang bisyo. Hambugira, sugarol, nya. Tanan. Oh, gastador pag yung kayo. Pastilan. Ug ako pa ni mo Sindo anong antos mo kanan niya? Versatile di ay. Versatile. Nagakig talent. O ikaw, ana, Bam, o sa ikasulti ni mo, ana, Bam, sa iyang asawa. Karon ni pag-record na to Goliath ni apat sa gitawag og amot eksakto ba ko kay sa ako nadungog Lunes pizza 8 sa Marso gitawag siya Women's Day. Women's Day. Oo. Ang Marso murag Women's Month. Gani kay nga kauban sa council doon naman sila yung seminar sa Miyerkules Pizza Jazz kanang Bausi barangay against children's and women's and children mamating nga ito. So kanang ayaw tagaig dili maayong ehemplo ang mga kababayan karon kuan kasi kanang asawa lang si Agnes, ayaw tagay dili maayong ehemplo kaming mga kababayan o mga asawa karong mga panahona. Kay na taga sa ulog sa gitawag og Women's Month para ninyo, para sa mga inahan, para sa mga ginikanan, para sa mga asawa. Kasi kingon kaming mga babay. Kababayan ko no Ate Pres. Abi na ko ning kaming mga kabayanan. Ikaw, tiguan na mata ka, oy. I'm sorry! Sorry kaayo. Sorry kay nalipat akong dila. Joke naman sa to. Dili manggod kay isip asawa, nagsige kung okay diri asa to dapit nga ang mga asawa is haligi sa panimay iwag sa panimay. Iwag kung ari gani kas kaminyoon igwali si pare mo ingon dito nga everything imo i-surrender dito sa husband. Kinahanglan nga ubos og gamay imong authority kay sa husband. No? Dili ni maayo gibuhat ni Agnes ug ako pa ni Sindo pala papulion ko si ila Ate Pres. Di ko wanto si nana o ginana asawa purti ni mo paningkamot nga makabutang ka og unsa pa dali niya panghuaon iprinda basta ang yutag bay Ate Pres giprinda ay sa kadiyot kani dili kaya nimo igo pero mutok ma og gamay. The Book of Sirach chapter 3 verse 3. Kung tahuro ninyo ang inyong amahan kabayad kamo sa inyong mga sala ug kung inyong pasidunggan ang inyong inahan nagtigom kamo og dakong bahandi. Ug ang anak may makadungog niini karon akong gibasa maglisod siya tahod sa iyang inahan moingon tingalan siya balag wa dili ko katigom og bahandi kay isip inahan di man maayo mga ehemplo nga iyang gibuhat gipamaligya ni ay mga butang siyang bana tagon man siya og conjugal property eksakto ba Goliath sakto na siguro ba kaptangan sa bana og sa asawa inyo man ang duhak kung kinasal ka mo pero katapa katong giprenda ang ilang yuta og bay no. Mahimo ba Ate Pres? Okay ra. Iyar man sa si Budat ra man sad. Iyar man sang amiga katong pero sa Badjungan. Dili ba na mahimo pag verbal. Verbal ra no? Pero kung balikan verbal ra mabawi man na, wa may gipirmahan, di ba? Wasa siguro pero ang problema. Pero di naagyo siguro gipirmahan Ate Pres kato si Kuan si Budat ug si Agnes. Pero okay, ni ana mas Agnes kato si Budat nga sa unsa gali dinyo malukat ako ni biligyag lain. Iprindag lain. Iprindag lain.
Ang Kamon? ato na dito, kung unsay... Pero mag-question man ng gamay siya. Ano man? O kung ano siya sa balaod, mag-question man siya gamay kay ang pagprinda, pananglitan, mamatag kong example ha, no? Yeah, Mataas atong istorya. Sige. Giduol ko sa usa ka asawa kay iprinda ang yuta. Karon? Pag ato na ko sa abogado, gingnan ko sa abogado, si asawa ba mo'y tag-iya sa yuta? Oo. Ingko, ang iyang bana, ingon siya, hayang mga anak, tuwa sa Amerika siya, ayaw daw ata ang printa. Kay bisag iyaha pa ng yuta og sa iyang bana, tuwa may mga anak sa Amerika, nahibaw sila. Namao Wa na. mo Ito sila- papirmahon. papirmahon sila. Og dili gani papirmahon, kanamang kung kabtangan nga inyong magtiayon, inyo mang gunong duha. Og sa kang doktora sa Rosso pa sa una, tunga man mong tanan. Ulagi niya, kadi karon ug panalitan siya ra may ni pirmas o palitan ni pirma. Siya ra- Ang asawa ra budak. Oh, budak. si Agnes. Si Agnes. No. So why knowledge ang bana? Oh, Why okay, knowledge pero- ang bana? Karon, Dili na ukihan kun dili na maembargo. Dili maembargo siguro tipos. Di na maembargo kay mo reklamo itong banang wa ko ka pirma. maulagi. Maulagi. Wait, kaso. Panalitan. Ang mga diskwento gyud ani kanira gyud sa Agnes. Agnes. Siya gyud mapriso ani ug kinaunsa. Inon tang punga kung ipalukat nas bana kay walay kasulatan o manaabay kasulatan ipalukat kay kun dili ibaligya naglain ang akong ikakuan na nga maugtas jud ang banag lukat. Agtas yun. Mao kay ikaw gyud siya lukat. pila man to igi prenda ang 60,000. 50. Hindi ang gipapunan bang 10,000. Ah, di ba? 60 na. Oo, ang maayo ana ay agil lag usab og barangay. Aron medyo formal, medyo bugat bisag imo ng asawa. Abogado. Kay para kanang ang abogado na mahibaw sa pagpaagi nga dili ni maembargo. Ana ba? pangayog tambag ni Abogado Ator. na hibaw naman, Ni Ator ni ano, Rufil sa- na, o di ba? Kana sila si Sir Buin Alguno kabaw pamawangi ug unsa na siya. diretso tag gulyat. Ah, sige. Sindo, lihukan na dayon, kay pasin o niya og babaligya og lain, mas dako na niya kag magasto sa pagkuha. Unsay tawag ato gulyat katong prenda di malapi? Unsa na siya? Kanang Ay kanang ni kumpra. Kanang komprador di malapi. oo. Sa kinawat. O lihuka dayon. Palit ka sa kinawat. Lihuka dayon sindo, Kumpra kay di pananglitan og kwentahon nimo, kompyuto nimo, og mupalit kag bago, asa may dako gasto. Kay sa imong lukaton nga na prenda, mupalit kag bago, laptop, speaker, sapato. Ang katong laptop Yuta ba? man ang iyang Bago pa to. problema. Ang kaniyang Ang problema problema, yun, ang yuta. Oh. Kaning Yuta yung may yuta. problema. Ang kanang yuta, di naman dali-dali. Dili Yuta dali. og bay giprenda. Kanang yuta, bugat kayo na, kanang unsa man siya, titulado ba? Kinsa may ngan sa title, maglisod og Dili lusot. mao lagi day problema ipakuan og doktor, abogado. Oo. Kasi buhaton di ba ni makahimo ba kuan ni pagkuan reklamo nga giprenda mo na isulti niya ba ayer asawa. May naman sila. Asa ban? Nagkikihara siya kinang utang nga. Sapa. Ka-estapa lang. Okay, sabot naman. Rinda niya ibayag Prenda. yung tao. Oh, nya. Wa may nahimo itong disol na sa siyag sugot kay Miga lagi sila. So pwede, Way nahimo ang katong giprendahan. Wa, kihala niya. Kihalay niya. pwedeng ikihaw Nga ka. naman, Pals, nga, wa man makuan ang katong... Maprinda po nang way, titulo niya. Di ka to na mo to'y title, Gams. Ano ti title? O, gidaan mo niyang title. Oo niya. Gibilin man. Lukaton Lukat niya ang na, lagi bana. ka naman title. Oo, Pero, namin title. dili mahimo nga, sana ma-embargo, way embargo. Kaya wa man mo pirma ang bana, conjugal man nila. Lagi. So bayunon man na, kinsay nga na sa title. May nga sa title, Agnes ra nakabutang. Kani, mura na yun nga kita'y naglalis doon. Lukaton na Ay, sa dili. bada. Then, kay disol Dili, oy, kanang, ato ginig abogado. Ay, anto giri abogado ni mo. Abogado, Dog, sindo. Doon lang yung abogado abogado. na ibawa na unsay Itanaw buhaton gid abogado. nimo. Oo, kay para mausara na yung problema. Magtiwas kong pangapi. Oy. Salamat Magpadagating talaman nun. Kulay ko ang puzzle, Tihon.